Bisan kon ting-uana, daw Il Nino paghapon ang kahimtang sa dili mo minus. Usa ka katus ka mga mulupyo sa pipila ka sitio sa barangay Sambag 2 sa Cebu City. Tungod kay tag-usa ka oras na lang kuno ang agas tubig. Panahon yun sa oras ting katulog. Ang MCWD may pasalig nga aksyonan ng problema sa komunidad. Kini ang gitutukan sa Balitang Barangay. Naabta namo kining usa ka lulo sa sitio San Roque sa barangay Sambag 2 nga nagligo siya apo. Dinaginot ang paggamit sa tubig kay pinundo ra kini sa tubig sanglit wa may agas ang ilang gripo. Samtang kining usa ka trabahante nagsag-ob og tubig sa punduhanan sa ilalang giabangan nga balay. Hasol kaayo kini alang kanila apan wa sila mahimo kun dili mag-adjust na lang. Naaman sila'y koneksyon sa tubig sa MCWD apan usa ka oras ra ang agas panahon sa kadlawon pagyon diinting katulog paunta nila. Pagigas agas. So karon unsa naman ang gihimo? Magpundo lang makadlawon. Pila ka oras lang? Ano, mo oras na mga alas 2. Di kaligo sir. Di kaligo kung way tubig. Kung wali agas hakot gid diri. So hakot yun? Oo, hakot gid diri. Oo. O ginay, tangas pa ito sa babaw. Anad-anad lang po. Ang problema, panahon pa kuno ni adtong pandemic, matod sa mga mulupyo. Matagbayad nila sa water bill, ilang gipadangat ang ilang problema apan wa pa man maaksyon. Hinoon, giangko nila nga wa pa sila hiniusang reklamo nga gipadangat sa MCWD. Tulumatod pa kasityo ang nagproblema sa supply sa tubig nga naglakip sa San Roque, inahan sa kanunayng panabang ug kawayan. Ay style mo kanang maligo mi para musud na lang mis planggana, musud na lang mis balde nga para makatipid just tubig pamplasa mo sa CR ba. Wala lang among ginahimo. Magkabuang san mi og namin mga punong tubig magamit man gyud na nya karong mga oras wa na may magamit kay paong naman. Samtang gikabalakan usab sa mga mulupyo nga mukuyanap ang dengue tungod sa pagpundo og tubig gumikan kay way agas. Busa nang hinaot sila nga matagad na ang ilang mga yangungo. Since magpundo man, so nag-invite og mga mosquitos nga magkuan sad niya, magpundo sad sa tubig. So nya, kay wala man lagi tay mahimo, so magpundo gid mi. Suma sa tigpamaaba sa MCWD, Minerva Herodias, nga posibleng adunay problema sa linya sa tubig sa dapit. Nasairan ang dapit usa-unta kini sa makabenepisyo sa supply sa tubig gikan sa Lusaran Dam. Gi-expect yun unta na siya nga ni-improve ang ilang supply katong nag-commission mi sa Lusaran nga bulk water supply project kay ang abot man diha ang gipadagan ang domino effect ba nga nanay supply dito dapit sa may Apas, Lahog, Kamput House so kanang mga tubig diha nga area ari na ipadagan sa may ubos dapit diha sa Sambag 2, B. Rodriguez area. Gipasalig dinhi nga aksyonan dayon ang gipadangat nga yangungo sa mga tao diin gipasusi na nila sa ilang mga personnel. We assure them nga adtuon na siya sa amo ang production department karong simanaha. Kauban si Clover Lumayag ug Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.